Mayong udto sa tanan. Ako di ay si Jerry Mugawa Arucha, naataron sa Purok Tipo, Dipolog City, Zamboanga del Norte. Welcome back na usab sa ato ang CNSR Witness Archive. Ug kauban nato karon ang ato ang usa ka igsuon nga usa ka miyembro sa ang pinili nga nasud giluwas ug gipahiuli. Palihog ko sa imong ngalan, Brad, o edad ug puy-anan. Maayong adlaw pod kanatong tanan. Oo. Ako mutug-an sa akong ngalan. Ako mao si Florentino J. Ampad. Edad? Akong edad 74. Kay natawo ko 1952. Puy-anan? Lumad ko nga taga Daantipan dito ko matawo sa among barangay. Pero natapo ko sa grupo sa kinining nasod tungod kay akong ginikanan, akong amahan usa ka balyan. Unya siya na mismo ang nasayod nga duna di ay kunoy palaabuton nga magtigom og mga inosenteng tawo sa mga kasubanuhan. Nya ug siya pa adto na ta dito magpasakop kun unya matungha na kay di na kuno madugay. Walay tawong nagpaybalon niya namo tanan akong mga ginikanan ug akong mga uyuan ug mga ayaan. Katong akong amahan gitawag og Balyan Suruhano. Mao na to siya ang nahimong pangulo nila nga magpamembro kuno sila sa umaabot ug asa madunggi ang magtigom og mga kasubanuhan nga matud pa alang-alang Bisaya, alang-alang pud Subano. Sa tupa yang istoryahan sagol Bisaya ug Subano. Mao na nga namembro mi aning grupo hapon duka. Pinili nga nasod giluwas ug uli. Okay. Kinsa ang balyan nga imong gihisgutan? Unsa iyang ngalan? Akong amahan nga iyang ngalan Pantaleon Gigapon Ampad. Kay gumantawan man ang mama. Okay. Sa to pa, unsa ang imong relasyon diha niya? Unsa inyong kuan? Imong amahan? Oo. Akong papagito mismo. Okay. Ikaw pa mismo aktibo sa tradisyon sa mga balyan? Ako okay gyud ko nga kanang mga balyan. Mao gi pinaka-importante nga sumala sa ilang mga mahibaw-an kay matud pa sila bangko kuno ang pangatubang sa Dios nga amahan dito sa taas. Pinagi sa ilang gitawag og espiritu. Okay. Mauna nga ako accept yun ko nga kanang balyan. Hinoon matud pa nila dili kuno magpareha ang balyan. Kay doon na po'y balyan nga ug sila pa dili pod katuhuan. Pero akong amahan duha manggod po'y balyan nga yang gi isip nagpahibalon niya. Katong hinganlan og rasintanay babay to. Ug katupong lalaki hinganan pog tambuukan. Mao to'y mga uri gid sila nga mga pure balyan. Pure. Sila'y tudlo sa akong amahan nga siya pod mapaingon pagkabalyan. Okay. Mao tong akong amahan wala pod ganito siya magpainayas anang magkano-kano. Kay umaabot kuno ang diwata. Kanang buot pasabot ang diwata bugtong anak man sa Dios. Umaabot kuno nabaabot ni gani abolis ang pag-ampo sa mga Subano anang magkano-kano. Okay. Sa karong panahon na base sa imong gihisgutan nga naay urig nga balyan naapoy dili urig. Ang katong imong giingon nga imong papa nga balyan mao toy urig. Oo. Unsa may ilhanan ngadto sa urig nga mga balyan ug dili urig nga balyan? Kanang urig nga balyan makatabang. Makatabang ay dangpo nimo nga naimba ko kay ra magluya, magdao. Imo nang imbitahon kay magpakitabang, makatabang yun na.
Pero mao lagi kinahanglan og magkano. Kadto po mag dili urig nga balyan, nagtawag pud siya og pabalyan-balyan kay pahanahon nga dapiton siya aron magpatabang sa iyag na manggiluya, dili gid makatabang. Okay. Di may tungod sa panagna, na kay idea, panagna at sa ubang katuig giyon nga balyan nga kuan. O kanang Imo bahin, pa man, panagna niya. o kanang Makadugang po kaato gamay. bahin. O makadugang O po. sige, sige daw. Kadang kabahin anang gitawag og panagna, ang iyang mga istorya na mugawas yun na nga magtiduod yun, may tabo. Okay. O, kay kadto lang akong amahan, mo man tuy ang istorya. For example, unsa may tagna niya nga nahitabo? O, kadto man iyang istorya ka. Iyang giingnan, iya pong amahan, akong lolo nga tigulang na. Yun siya nga, maminaw ta, kay hapit-hapit naman, moabot ang kanang diwata nga manaog din sa atuan sa yuta. Kadto, iya tong panagna. Awa gyud ang sa katuigan ito wala. Di gidong gyud nga naagi tigom og mga subano. Away lain kana si Santo Papa. Okay. Pangulo. Nya kay naaraman migdaan kipan ana. Siya, angat na rin dito kay gahimo magbalay kay batud pa niya basta kay kana matungha na wa nagilain. Adto nagitaingnan niya ang giingnan niya tong ang amahan. Dito na dito magpasakop. Palista dayon ta. Okay. Mao na. Okay. Asa nga grupo o dapit sa subani nagikan ang linya sa imong balyan? Kuan. Sulugnon. Sa Lugnon. May Sindanganon, Gutalaknon, Pure sa lugno. pure sa Lugnon. Okay. Kay balo. Giyon sa man niya pagkuan dayon nga pagkahibalo nga inig moabot na dito sa makita lang usa ka tawo. Unsa man siya pagila? Katura. Katong giingon ako nga di na madugay, abot, matungha, magtigom og mga subano. Dayon ang ikaduha nangalang-alang yang inistoryahan sa Bisaya ug sa Subano. Natinuod man na pagtungha ni Papa Ministro ay sagol biya gid ang inistoryahan, magnigo man sa tanan. Pero usahay masagulan yung Sinubano. Kay dito man siya magsakanan nila ni Lula Capis, anhing Lula Capis. Okay. Giingon ba sa imong apuhan katigulangan kung unsa ang buhaton niini nga persona ang iyang katuyuan? Maura to nga kinahanglan yung kuno dito tapasakop batud sa akong amahan. Dito gyud ta magpasakop kay mao na gyud to wa nagilain nga makatabang na to manluluwas kinta. Maura gyud lang siya nga ug maabot na siya dawa man madugay. Bidungog man gyud. Dunggan na yun, diretso akong amahan adto kay nagpamembro nagpalista gyud. Okay. Nigisulti kanimo sa imong apuhan. Klaro ba sa wala pa nailhi sa pakakit lang ha? Kanus ba kinigisulti sa imong apuhan o katigulangan? Klaro ba sa wala pa nailhi si Paulino Agapay sa inyong lugar o humana? So wala pa siya may bawi. Wala pa. Wala pa siya may bawi mo na gisulti kay ang nagsulti ana nahibaw-an sa akong amahan kay usa man ka suruhan o ubalyan sulti na nga sa espiritu dito niya. Pero wala na mahibaw nga kana kadtong magpundok og mga subano nga wa hibaw og kanus basta kay di na kuno madugay. Na kanang panagna gina sa akong amahan. Ako na pong amahan matumbok na ko kay bisan yang amahan nga akong lulo di man tubalyan. Kuan naman to siya. Makakita to siya sa dili nga to pero dili balyan. Akong amahan pure dito. Kadtong mga panahon na sa dihang ni ingon ang imong amahan nga balyan. Unsa man tong mga tuiga? Ito 1957. 1957. Kay edad naman ko atong mga kuan. Murag upat ko katuig adto, o 5. Edad na katong 4 ka tuig. 5 katuig ko. 5 ka tuig. Oh, bata pa ko kaayo. Ay, yes. Oh.
Dayon, pag ikaunom na ko katuig eskwela ko grade 1 ya sa among daan tipan. Sila tuwa na, uli na silang daang campus tubo. Pag abot sa Christmas, Disyembre, bansin ko, niilig diha akong amahan, gikuha man ko na kato edad na ko atog 6 anyos. Pero sa wala pa na mahitabo, ada nga edad pa kog 5 anyos, dunay linog. Di na ako malimtan, dunay linog ni Agi. Perting ko sugat sa linog. Di ay kadto siguro mao na to ang pagtungha sa bag-ong ngalan. Naihin linog ito. Grabe tong linog nga. Kapin sa lupa ang undol nga katong kahoy abog kayo. Di puto-puto tagur ka dupa. Agi sa uyog maog yun. Pero ang klaro ani atong 1957 nga maupoy pagka-restore sa simbahan at dito sa kuan Usmeña maupod tong tuiga ang panagna sa imong apuhan nga balyan. Mao. Una ang pagpanagna sa to pa dili kay dugay. Dili kayo Sulod lang sa usa ka tuig. Oo. Sulod lang sa usa ka tuig kay 1957 na kuan man. Oh. Dito man ta nagsugod og katapok katigom. Oo. Sa to pa atong tuiga gipanagna sa imong apuhan nga balyan then pagkahuman wala mo abot ang kuan, wala maabot pud ang tuig, bulan lang Oo. na hitabo ang Nahitabo. iyang panagna. Aduna ba'y kontak o pamatigayunan sa lugar nga gigikanan ni Paulino? Ang imong linya sa kuan, ang imong linya sa pagkabalyan sa imong amahan. Abay siya kontak o kanang kuan, kanang gitawag nato og pamatigayunan lugar nga gigikanan ni Paulino Agapay? Kanya wala sila ana Wala. makalitok na wala. Sa to pa wala sila koneksyon. Oh, wala. Wala. Okay. Wala. Nahibalo ba og ang uban? Nahibalo ba ang uban nga balyan sa laing dapit o uban pang subgrupo sa subanen nga naghupot sa samang gipaabot lahi gikan sa imong pamilya? Na kay idea ana nga nabay laing grupo sa mga balyan o grupo sa mga subanen tribe nga nakahibalo pud sila sama sa kuan kanang revelation nga pinaagi sa imong amahan nga balyan. Oh. Katong akong igagaw, uga nga ni Amorsula, balyan pud to. Pag umangkon to sa akong papa, usa pud to sa nasayod. Usap po sa Oh, kay unsa may tribo ato unsa mang tribuha ato siya sa mga subanen kato. sa lugnon gihapon. Oh, pure sa Kauban na gihapon. Oo. Naba kay gisulti karon sa imong giwitness karon nga dili ka sigurado. Tanan sigurado ka. Kato akong ipanulti, puro tinako na siguro yun. Kato lang kuan, wala ko makakuan nga ang bahin anang di ila o asa na sa gikan o asa ang lugar nga iyang gikan wala dito ana Okay. Pero tanan sa imong gipang istorya karon puro tinuod. Mm. Okay.